Naay mga bagay-bagay nga mapulan ka. Bisag unsa nga mga butang mapulan yun ka. Unang usahay ma-reset mo una nga kinahanglan nimo di isa nimo to gamiton tong mga butanga. Hangtod nga mingauna pug ka ma-miss nimo. Naday ko diri karon sa lugar sa kuang partner diri sa Piapi, Punta Piapi. Hi guys. Asa mo guys? Nindot yari sa lugar ng mga nahilig sa peaceful. So dire balak na ko mag-camping ko dire ugma. Holy week man. Nindot mag-camping dari banda camping tirada ba nice yung bukid so mauna ang Crocodile Hill diya gitaguan ang Yamashita Treasure atong pag-ari sa mga Hapon atong 1940s. Grabe. Lami atan na oy. Dudong. Grabing dudong pagkaon no. Ay naibagong kuan dudong. Iya to. Di ba ang kulang ganitong vlog dudong? Katong ginagpakaon ka naglingkod ka. Gwapo to maghigda ka, nya mo patong sila sa imong lawas. Ha? Gani. Kano gwapo no. Taw dugaro sila manok oy. Di pagig kay walang dili idlas ba? Oh. Oh. Kuruk. Unsa man ni kuana? Pangbaligya na ni. Daliar na nagko no. Dili ta dapit sulaw. Kani ingani pila ni ka kuan to dong? Pila ni ka kilo isang ingani? Oh. Dirita. Oh, tanod kayo. Oh, grabe ka tanod. Tanod kay bay. Grabe tanod kay manok. Hinduta silang farm diri uy. Mao nila probinsyano. Napoy page ang tag-iya diri. Si probinsyano. Mo niyang kabisihan permente. Ya mga kanding. Tara, pikas. Grabe mga kanding kadaghan. Napod si baboy dito. Napod sila pispan. Grabe mga bay. Narita. Gapo view dere. Mana ka pagkaon dadong? Si Dodong Yuri napod na sa page Dodong Yuri page. Oh, gapo kay view dere oh. Lami sa hangin, presko kayo. Dito banda ang dagat. Ayos kayo no? Mula sa usok ng abalang lungsod, bit-bit ang bigat ng mga tanong na sunod-sunod. Tumingala sa langit, hinahanap ang sagot sa mundong madalas ay may tali at sumpa. Sa pila ka adlaw na ako nagpalabay. Ako na pong na-feel ang kanindot sa palibot.
tinik sa mukha. Normal lang sa atoa ang mapulan sa mga butang nga atong perminti makit-an. Ug wala tay laing buhaton kundi i-reset ang atong kaugalingon para manumbalik ang atong kabaskog ug ang inspirasyon para ganahan ta mabuhi diri sa kalibutan. Mabuhay ng malaya, walang kahapon na pilit na pinapala. Lumilipad na parang ibon sa malawak na langit. Wala nang takot, wala nang pait. Buhay malaya sa sariling paa. Tayo ang mayagda ng sariling kabanata. Hindi kailangan ng madaming gamit sa bag, basta't ang puso ay puno